pa dahil ng exam, ma'am? Kalas na po tinig bulpin. Balo kang 5 pabalog sa ako ni mama. Suga ko ba ya? Sige. Pintot-pintutong pura na. Good afternoon po, day. Naman day, classmate nga bungol. Bago na sa ganing generation karon, mga pilosopong estudyante. Okay, let's proceed. Pwede mangutana. Yes, Frankie boy. Pwede mo undang. Kapoy naman good. Nganong undang man ka? Ikaw ra ba kung pinakabugoy nga estudyante? 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Ay, nayakuha, ma'am. Magklase pa man ta. Tulog na ko ba? Para kami makatunan ba? Ma'am, unsa din yung iispe? Edukasyon sa pagpapakatao. Why? Abi na akong edukasyon sa puso kay para tudluan ko ba unsaon paghigugma. Mama change when you walk through the door. Ang topic na to karon is magbasa kay bugo. Kay mo magbasa mga Ma'am, kabalo man ko mabasa, ma'am. Watch and learn. Picturis. bugo kay mo. Ma'am, nakit pong utana. Pwede na mo snack. Gutom na. Mag-topic sa taka isa dong. Ma'am, kadugay ba na? Yung sa may topic na to ron. Okay, class, tanaw mo itong chart mo sa ato ka mga bugo kayo mo. Bebe, dede, pise, pipe, wiwi, mike, kipe, iro, isda, hiwe, lahe. Unsa may namimi, ma'am? Ma'am, sana all ay bibe. Sana all, naididi. Ma'am, saan ang Pepsi, ma'am? Pepsi. Na Pepsi, ma'am. Ay, mamulaya tayo nyo. Mimi, ikaw ni, yung baby, wala imo ani. Hindi. Ay, Pepsi. Ay, wala day, ma'am. Iuhaw ra day ko. Ano mo, mag-another topic na puta karon. Ang topic na to karon is science. Ang ganahan. Super science ta ba? Kanya ko ganag buko-buko. Bala na ko'y Naruto. Okay, class. Nako isa ka pangutana sa inyo. Unsay pangalan sa planeta nga atong gipuy-an karon? Start with letter E. Iyo. Ay, Tama man. Ma'am, tama ma. Kuan ma'am. Iyo, iyo lang ako. 君の虜になってしまえばきっと ma'am, igat. Biskan tanan bae, ma'am, nanay uyab. Sige ga pag unigat. Ay, present tayo, ma'am, present. Buang lagi siya, palit magkabuhi. Gani, no? Ano sa naka siya? Pagkanaog. Ay, gani, ma'am. Ero, anang aw-aw. Ma'am, igit, ma'am, igit. Igit ko, ma'am. Ay, kagaling ako na araw. Bulak mo yun itong ganito. Wah. Ay, kita din yung mga tao din yung mga puyo sa planetang Earth. Ma'am. Ikaw na lang, uy. Yes, Frankie boy. Ma'am, edukasyon. Ang mga puti, mga bugo yun. Uli na mo, uli. Ing anak man mong mga babae, ma'am. Human ninyo gipasakitan, inyo naming buhian. 君の虜になってしまえばきっとこの Ano yun? So, what's up, mga kapangan? Salamat din, no, kay gihumanin mo ang video. Yo. Daw kagulo. Go. So, so mag-shoutout tayo may karon no kay gamay ra mong shoutout ron kay Kapoy. Sige. Way mga uyab. So.
Shout out. Shout Shout out kong si Jimasias. Kang Ariel Alison. Shout out sa imo ha. Dako kag ulo upaw kalbo. Tapos Kang mga classmate ako taga provincial. Shout out sa inyo. Balo ba ka? Ay, klaro. Maura. Shoutout kay Ayan, kay Ronald, kay Kyokyo, kay Lovely, kay Dib, kay Lawrence, kay Jonathan. Shout out kay Gian Sasel, kang James Nasino, kang Irene Nasino. Next balot, shoutout dahil ko kang Arian Barrios alias RR. Shout out ko sa mga dagog itlog na taga Ibro. Ug shoutout dahil ko kang Melody Garay. Ang tag-iya sa amuro, mga gi-shootingan. Garay. Shoutout na! Thank you, Simon. Uy, shoutout dahil sa Tanaw. Sa imo ha. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think. Ma'am Garay o kay Ma'am July. Yan! Nagtanaw sa among shooting Ang ngayon gwapo na. nga maestra. Gapa na mga maestra. Oy, mamalit rin ma! So, mayang laso, please like, comment, share, and subscribe. And hit the notification bell for more. Ang mga yaula. So, Yaw Everta Vines, your quarantine viner. Woo!